Ay daw sir, kanong kasugad sir? Ba mananuno rin man ato kay banan akon. O diri nag-iba na kami Preslon. kuan. Iba na tamong patakaran niya na. Nagkunat mga iban kay insurance, kanan gasolina pe, kolektor pe, tapos kanang burubaktas pe. Ilan niyo Beligas? Kailan ni mo nun? 5,000. 5,000? Alay na kita di pakipirma, ma'am. Alay kita di pakipirma. Dida. Okay na. Dili mo nito, ma'am. Okay. Di man nagana. Mo ito, pero sa makapirma ka, okay na. 5,000. Bali ni mo sobra. Ano mo sobra, ma'am? 320. Kaya ano ini sir? Bali, ang iba na mo, tuan, 1980. 1980. Ayan, ma'am, din yung papel, ma'am. Thank you. Kada semana ito, ma'am, ha? Salamat sir. Baksal. Baksal, ma'am. Akalala ko mapagpapirma. Ito, ma'am, ito. Pero ni mo nun, ma'am? 10,000. 10,000? Ay, ano trabaho ito masawa? Pilot. O, pilot ka naman, nag-utang ka pa. Parang sanggot mo, parang sanggot. Ah, pero sanggot. Kada semana niya takpag ko, ma'am. Kada semana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 720 ni ma'am, 720. 720, bali na ibanan kahin. Damo-damoan man iton nga iban. Oh, ma'am, kay may kanan kuan. Kanan kolektor pe, gasolina pe, tema insurance. O, iba na to katanan. Huray na. Ay, paano kami yan na? Nagbago kami yan ng patakaran. Bali 7,000 ko nito. 7,020, ibanan kahin 2,000, 980. Sige ma'am, okay na ma'am. Ano, ma'am, adi ngayon. Adi, oh. Amo titimo kuan. Kabelos Alcover. Kabelos Alcover. Oo. Alay lang kita sir paki kuan. Perma. Perma sir. Ah. Ito amo tida sir, amo na ito. Adi na. Nakapal. Pero ni mo kuan sir. Pero ni mo lon. 20,000. 20. Kuan sir na akong kuan. Andi mo proposal 20,000 ano? Oo. Wala ani ko na ipaparelease sa mo. Kinsi kay nimo kuno no, naiha ko wala ka makaimpas anong kabulan. Ah, sige. Para may problema. Kinsa- Kaya ano nga, actually bang okay ano nga, bago naman itong kolektor na. Ay, ginliwanan ang unang kolektor kay kurakot. Ako diri man ako ito kuan. Kinsi na late mo i-release ko M. 3 4 5 6 7 8 9 Bali, 920 na sir, 920. 9,020, ano mo, 15 nim nun? Oo. Amo ito sir. Ay daw sir, kanong kasugad sir? Ba mananuno rin man ato kay banan akon. O diri, nag-iba na kami Preslon. kuan. Iba na tamong patakaran niya na. Nagkunat mga iban kay insurance, kanan gasolina pe, kolektor pe, tapos kanang burubaktas pe. Upod iwan man niya tanan. Bako na kami ano, mahigpit tinduro. Sir, ano ni mo kuan? Siyempre, nalak di rin maglunlugod kung O dapat diri iba. na, diri na ito din kukuan kay nakakuan na ito dito bangko. Nakakuan na ito. Pasensya na sir. Bawi na lahat sunod, kay bayan mag-iba tang patakaran ha. Oo, sige. Sige, Bago, oo. hindi nga. Bawas di rin makapalting bugas. Sige sir, kay makakuan pa kagabi na. Sige. Makat na ko sir. Kada semana ito ha. Oo, sige sir. So, Sige. Pero ko ito nagsobra. Kontento tiyan at mga ibad kay. Di ko na ulit at opisina. Ako na nga tanan. Sisidyong ko lahat. Manager nga. Pare na sobra. Kali ako.